and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Claire, bugat kini sa akong kasing-kasing pero Unsa pa? tungod og alang nimo. Uyunan ko ang imong gihangyo nako. Musugot kang manarbaho si Mama Cathy sa ilang tita Sofia? O Claire, Salamat pa. Sultihan ko si Mama Cathy. sultihi siya. Karon dayon pa. Ug salamat kami sugot ka pa. Ma Cathy! Yan na ba? Kasama pa ninyo? Ma, dali dayon. Ngano ka? Kasama pa ni mo? No, sa ka? Okay na, Ma. Usay okay na ma? Nisugot na si Papa. Misugot sa unsa? Miuyo na siya nga manarbaho ka sa gitrabahoan ni Tita Sofia. Ayaw ganit pagpatakag sulti, Claire. Ganun di makamutuo, Ma. Kanang amahan mo? Oy, di gina mo sugot ka manarbaho ko. Tungkol kay gusto anak niya, bantayan ka. Dili siya gustong pasagdan ka. Ang gusto niya nga dunay makamonitor nimo sa imong pag-eskwela. Nga dili ka mo apil ni anang mga barkada-barkada. Nga dili ka mo apil ni anang grupo-grupo. O nga dili ka mayabag ni anang computer. Nga magsige na lang kag computer. Dili na lang ka magtuon pa. Ug dili ka madas barkada nga maantigo ng manigarilyo, maghubog-hubog, dayon maapils drugas. Ma, bisan asa ana, wa ko ana. Busawa mo'y angin kabalakan. Ug miuyo na lagi si Papa. Ikaw rin lagi nagsige pagarpar anak Claire. Pero tanawa ng amahan mo. Nagsige lagduko, way tingog. Pa Franco. Pa, sultihi si Mama ba? Nga uyon ka na. Ay di lagi na mo sugot. Ay napugsa. Pa, Miuyon ako, Kati. Ha? Unsa? Miuyon ako. Miyo yun lagi pero kontra gusto. Ay na lang ta. Niuyon ako. Napugos ka lang. Ma, ayaw na lang gugulita pa na si Papa. Basta kay ni uyo na siya. Claire, awara ko ng dagway sa imong amahan. Nahimuot ba na? Ay, klaro kayo eh. Wa mahimuot. Nagbugtok lang dagway ay. Nya, malipay ta na, ha? Pa, ayaw pagmugtok diha, God. Kati, nakabati ka na sa akong hukom. Gusto pa may imo. Ay, napugos ka lang lagi. Ipakita ni Mama pa nga wa ka mapugos. Payong sabi, sige na. Okay na lagi ko. Oh, ha? Okay ko. Ay, oo eh. Napugos gid lagi. Oo era. Ikaw ba, Kati ba? Mahimo ba? Ay kung himo ang bata, bi. Nakadungog na ka, niuyon ako. Unsa pa man? Ha? Wa ba? Oh, lagi nadungog ka nimo bati. Gakos mo na. Pa! Gakos mo ka. Nanghawak pa gid. Uy, Do, salamat to. ay, nanghawak ang abog. Okay ra. Salamat sa imong pagtugot. Dong, makatabang na gyud ko sa atong kalisod. Promise na ko nimo dong. Nga, dili ka na unya mahago pag maayo. Kati, Human sa atong pungko-pungko nga, sa atong pagpaninda, dili ka na mag-rider ha. Dili ka na maghatod-hatod og unsa pa diha ng mga pasahero. Kapoy ka na kaya dong, uy. Kapoy na kaya na. Mangpaway na ka. Aron dili maabusahan ng imong lawas ba? Aron pirmi na kang baskog. Kati. Mao na gusto na kong makita ninyo pa, Ma. Mao ba anak? Ma, gusto ko nga makita mo si Papa nga malipayon. Dili kay magsige kag insulto ni Papa Franco. Nganla nimo siya dili mao. Nada, pagpangga man gud na, nak. Mahal ko ni mong amahan, oy. Mahal ko ni. Kiss pa. Ngano, dili ka mahal ha? Kung dili pati ka mahal, magpakasal ka ako nimo, ha? Karaho ka? Kung dili pati ka mahal, makaanak ka taog gwapa sa manining day Claire. Mao lagi niya napay kara. Nga ba da? Ay, ikaw gyud. Patag pa ha. Sa putol Gwapa ta niya. ko, di ba? Gwapa gyud. Of course, Of course, gwapa
yung ka. Mao Liwat ko ka na ako. Wala ba? Sus, declare. Kinis papa ni mo, no? Ay, kontrahan. Kainis ako mga ginikanan ka ni Adto. Kay bugtong lagi taong kong anak. Unya, taas kay sila pangandoy na ako. Gusto gyud sila nga makabanak kong adunahan ba? Pero, sao taman nga nagtuman magikos akong gusto. Diri ko paingon sa imong amahan nga usa ka badtugang balancer. Fans kay ko ani niya. Unya, gwapo sig kay nimong amahan. Uy. Ulog-ulog na sa. La, ulog-ulog ko na day, oh. Anak, tanawa lang, oh. Di ba, gwapo kay mga amahan, oh. Bitaw na ba? Bitaw yun ka. Liwat ko nimo. Ay, di alagi kaliwat ako, nak. Di Ang kaliwat kuna na na lang ako. tanan, Kati. Ang kuna na lang tanan. Sige. Diyan na liwat din. Uy, ikaw dong, angay di ka malipay dong, no? Nga akong giangkon nga diri maliwat nako ang atong gwapang anak. Kana tungod kay proud kay ko. Nga ang amahan sa gwapa kong anak, mao ikaw. Yes! Malipayon na itong papa o mama. Kati, miuyon ko nga mo trabaho ka, pero hangyo lang. Oh, unsa ba na dong? Ay, Isulti pa. Unsa may imong hangyo ni mama? Kat. Hmm? Magbinutan ka, ha? Oh my God. Nga na di ay. Unsa di ay ko? Badlungon ko? Ha? Badlungon ba ko? Kati, Ngano nakasawa man ka nako? Badlungon man ka ko, ha? Na, tuwa na sad. Kalit-bali ang hangin. Da, makalagot pa sa kuning amahan nimong uplok, oy. Makati. Karong pa ko na yung gisulti, ha? Insulto kay na nako, oy. Magbinuutan ko no ko. Kaya no usama ko diri, ha? Usama ko? Ma, mapahimang no raman ang papa. Ay, lahi, oy, lahi. Pay mang nugutaon, oy. Kanang iyang gisulti, nagpasabot lang na nga wa siya pagsalig nako. Klaro kayo! Makalagot, oy. Kayo ba ipanghagis ini, oy? naunsam taon ka, eh. Para gisultihan ka lang, masuko na rin ka. Kisa may malipay, ana! Nga na nangasawa ka mga kunutaon na ako, ha? Nga wa man di kay pagsalig na ako! Ay, may pagwa na lang kumusulti. May pa! Ma, masabta po si papa, uy. Di ba dautan ang iyang gisulti? Ang pahimangno ni papa, nagpasabot lang nga nagpangga siya nimo. Unsa? Giingnan ka niya nga magbinuutan ka didto. Kay dili siya gusto nga magkasabaan ka sa tag-iya sa imong trabahoan. Kay sakitan siya kung kasabaan ka. Ay. Mao ba? Di ba pa? Oo, mauna. Sakto na, anak. Sam, naglain nung sabot. Ay. Dami! Franco! Franco, mahal gid ko. Mahal gid mo. Ikaw yun. O sige na, kaligot na dito. Diyan na, oh. Ako nang giandam ang imong ilisan kay abo kay imong lawas. Ay, Unsa man ka? um, Sige mo ka panghupaw diha, oy. Sa man maligo ka o dili? Labay ko ng ilisan ni mo ron. maligo lagi ko. Naunsam sa ka. O lagi. Kaligo na. Oo, lagi. Hello? Kathy, nanawag man ka. Girl! In the bag. Nisugot na si Franco. Oh, good! Magkaumpa na kita diha, day. Oh, sige, hala, happy ko. Sige, sultihan ako ng iya, ha? Kanusa ka kung makasugod? Kanusa ako makasugod? Paningkamutan ako nga makasugod ka karong Saturday, kay daghan kayo ang customer basta weekend. Sige, Sofia. Excited na kayo ko, day. Oh, lagi. Oh, sige. Basta kay pangandam lang, ha? This coming Saturday. Thank you, Sofia. Okay, bye! Saman! Kumusta na ka diya, ha? Kumusta na ka? Gi, sermonan gihapon ka sa imong asawa? Okay na ba yun para way dagang gubot? Giuyonan na ako siya nga mutrabaho na siya. Kauban sa iyang higalan na si Sofia. Mo ba? Mao na, para way dagang gubot ba ba? Ug
Yangyo sad na ko ang akong anak. Mao nga uyunan na lang nako nga kung unsa may mga gusto niyang buhaton niya sa iyong kinabuhi. Hinaot nga dili nimo basulan ang imong nagkabot nga desisyon, bay Franco. Bayotik. Basin og magbahog ka sa imong mga luha. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!